Hey guys, mga kugbong, kumusta kayo riyan? Tagalog yun ha. Hindi kayo ko hiling magbuhat-buhat ng mga sama ng mga content post no. Kaya nga to ang konsepto nga nandan is about katikaran. Pero try na to ni karon para lang yung mapambit na ko sa inyo ang hilabihan o talagsaon nga eksperyensya sa akong kinabuhi. Kundiin nasaag sa may nakwas sa kalugar. Para naman tani sa mga tinuod nga tao. Dili man sa mga bilyonaryo, at least sa mga milyonaryo. Dinhi din ni mga bay sa usasa, I think matawag siya high class nga bar na makita lamang sa Resorts World Manila. Wala ni sa tong bukid. Nganong para lang yun ni sa mga tinuod nga tao. Tanawa ra kuning ilang mga kantidad sila mga ilimno no. Makawingi o makalanak nga mga kantidad sa mga ilimnon na ay tag 1.5 million, 2.5 million ug na ay tag 3.4 million pesos. Muna nga samtang nag-video ko ani mga bay no. Wag yung ko nagpaduol ng stante kipsig makasa kuwang paybayad atong kalag. Kung matod pa ni mga maanyag mga tindera diri mga bay no. Sa karang ko nung musulod sa ilang bar, mga inilang mga tao sa mga dagkong politiko, dagkong mga negosyantes Pilipinas, mga artista o uban pa. Basta kay mga adunahan. Walang tawa ninyo na yung lahang bar mga bayo. Naingno yun ta din kay magunis tong bukid din taon. Wag yun nis tong bukid ni. Ilabihan ang kanindot sa ambience, so relaxing, makawalag sadness, makawalag kalaay. Relax yung kayo nindot yung kayo. Abot umawa bagyapon na itong stress, inigitunol na sa tuang bill. Ug ang kuha di ang gisyat na din ni mga bay no. Walang yung ko kabalos bangan anig itong naandan na magyustuas tanduay, impi, tuba mura man ay para sa tuwang pagkahampas lupa no. Lahi yung style din ni mga bay kaya ang serve nila naalang sa baso dili nang kanaparehas tuwa mga hinangol yun na puno-puno yun. Ganito ginagmay lang hindi ka patakang yarok diha kay bisang gamay nga madampi lang sa mga dila ay suwak na kaayo no? As kang lamia, swabe ang tama. Kung kabalo mo mga bay nga ang kantidad sa kong giinom, ang isa lang kaladok ha, isa lang kaladok mura na kag makapalit og bagong cellphone mo na nga maulaw akong tilaok na motulon mura bago ako'y katungod nga motulon bisan mo simhot na lang aning mga ilimnunan ni mo na mga bay sa dihang gingnan ko sa naglibre na ako nga musat pa ba daw ko na nitubag na lang yung ko nga tama na to sir busog na ko kung siyempre mga bay gilubos-lubos na nato ang panahon nga talagsaon gilibot na ko ang matag-utlanan sa maong bar ni saka ko sa babaw ni adto ko sa ilang kasilyas no na makaingon kong murag nay abat kay mo abri lag kalit ang ilang aniduro nya perti ra ba yung bugnawa perting limpyuha perting humuta sila mga kasilyas mga bay kung mangiti ka dinhi iluhan lag kalit ang imong botlo og dinhi po dayto nahitabo tong nagtrending nga post ni Sapji Mark mga bay nga nagtuo sila nga may nakwa ni sulod o mga kahilayan pero ang tinuod ay mga bay ayo ro kog tubig anang behana god og mao na to mga bay no daghan ng utanas ko ang ano daw naabot man daw nakasulod man daw ko ng Resorts World Manila nga usar man to kahampas lupa well wala imposible sa Ginoo mga bay dunay mga tawo gigamit nahimong instrumento o inspirasyon sa tuwa no mao na hinungdan kung ano ang mga imposible nga butang atong mahimo ang lugar nga imposible natong maadtuan sa atong paminaw pwede natong maadto so kung gusto mo masayod kung kinsay naglibre nato well mao ni sila. Ayun inilang sila. Sabi man de One more. pagbuha na lang isa